Padung jud ta Cebuan ni. Morning, good. Mao na jud ni. Winston, say last word. Atay. Ha? Kakaunay kong inasalbay. Mao na jud na no. Mao na yung request. May ginong lechon sa tuwa. Mao na yung request ni Winston. Mao na jud ni Singapore. Bye-bye Singapore. Nindot sad na naka-experience ako sa Singapore. Suwan. Hmm? Kita na sa ta. Asa? Kani? Size 777. 747 di gamay ra kayo. No, 777 ni no. Ha? 777 na airplane. Ticket na tayo. Wa, napa nimo? Kapan ako? Excited na sad kay ko. Ulit na sad. Ini mga bisita sa mga Padong Cebu. Pawik sa bangan ay. Airport sa Singapore. Ting Dakuha sa airport no. Napa yung mga furnitures sakay.